guys, malit na may para sa among doorknob o mga bisagra. Diya kay ni Mas Jewel nga kinahanglan ko mas bisagra. Kuwang pa din ni siya kay dapat day sa usa ka door tulo or upat. Ya, kaya among napalit upat ra man ni. Ya, mahal ka dun ni siya guys, tag 320. Ang karim ay sa main door ay 330 nya kani 380. Ya kani siyang kuan tag 880. Kuan siya kada kwarto. So si Mambi ang nagpili dani guys, white. Nice guys guys. So ato ning tan-awon kuan siya upat ta ingani guys kay upat ang kwarto. Gandul sit Kani siya 1,000 20 na lang is nila. Gani siya forma guys, so nice kayo. Mura siya kanang antique ang color. So si Ma'am Bigya po yung nagpili dani guys. Oh my god. Salamat kay Ma'am B, salamat. Na palit na jud namo ni tanan. Niya ang sliding mo adto ra migbalik kay wala man ang tag-ija mo sukod sa mo estimate sa price. Guys, good morning ng kanan guys. So, di na po guys sa kusina ni Ruby Provinciana. So, kuha na po guys, pansit. Mickey, fresh Mickey nga pansit. Sky, rot na tuhang sudan. Tulura kaputahi kada adlaw kay kuan ug daghanon po nimo na sila kapilian mo di ang usa ka putahe dili mahurot di at least mahurot tanan Hindi upat. upaton ug maupaton ako na kay na ko ilumpia Lumpia ang galo italikod. dai suki na ko na siya guys. Cynthia Morelio, shout out diha sa kuan ayaw pwede na siya. So guys, kanang gahipos na ko kuan na lain kay paminas ang lawas guys kay gabi igilantan ko sakit ka ang likod. So atay mahimo guys kay kamot man jud tag ka kwarta ta kada adlaw. Unsa tuluran ng kaputahi ang giluto. Sukod pa sila Mambi nagpadidi sa amin ni Perry didi si Perry. Nagsukod pa sila Mambi. Kuan kinahanglan mo palit og pulo ka semento kay na idagil itabon sa gili ayon sa mana. Basta kuan mapainsan rin magpakuan man din may kuan. Na di semento. Kinahanglan jud kun na semento nga ikuan basta magpa-deliver og one load nami diri sa Uslob. Kay wala man dito sa mga hardware dito bisag asa Santander wala. Pero mo deliver man kamo karon. Mga gala pa mi sa kuan day wala mo mo try dito sa kakuan. Sa Magdong? Magdo. Wala lagi kay nakapila ilan nila daghan kaayo. Ya kinahanglan naman namo. Unsa man kanang nay gahapon Kinahanglan karon. Migatag karon dahil Pero og bas buntag. dili gyapon Hala sa taan eh. sa kamarki sulay ma'am. Mark asa rakit na. At bang eskwelahan elementary. At bang. Sag-asa na lang jud min mangita og kanang painsan nga abot kami diri. Hala nay manok guys nang nangitlog to sa kuan. Sa lansang. Nabuak na. Wala
tusok na yung itlog. Ang kuan diri 7,000 ang ilahang saka load pero wala na i-charge. Kuan to. Ay mga bantam din na siya nga puti. No? May mga bantam nga puti ba? So gipapangutana pa og okay ra ba uno kay di mamitig kuhaan dari og mga materialis. Kay di sila muhatag og priority nila hatag atong mukuha diri og materialis. Ano siya Mark Hardware. Asa na ni kuan na ni sa duha tulo ika-upat na ning hardware nga among gi arian. Nga dili mi tagaan og painsan og dili pud mi mo apil papalit og simento. Kuan wala mi makapalit og painsan jud diri. Ilan lang kasi itong bago nga panday dong. Paway sa ka daw. Wala jud mi makakita og painsan na gapon pa ko nag-order niya daghan pa kay nakapila bisag asang hardware di mi tagaan. Kay og asa mi makuha og mga materialis adto ra pud priority ra pud kuno nila nga tagaan. Wala may painsan diri kay City Hardware ni wala man na sila painsan. So gipapalit na dai minimum bi og mga doorknob. Nya ilang painsan diri sa Oslo 7,000 ang load. Ang mahala. 7,000 ang load pero kuan kanang nay wala na delivery charge. Minder ma'am. Kani oh. Ngani ma'am, minder. Mo na minder pero kari sa Romba. Kani ko nung 880. O ka na. So na guys oh. Gold na or bronze? Bro ma'am. Paras kang ati daday. Ano man na? Di ba ni siya magkadugayan magkano? Wala screw? Pulis ko dyan ma'am. Wala. Pareho ratanan guys ang kuan niya oh. Mura siya ka ng bronze. Sa Mindor tag 380, hindi kinanglan siya og Ulang lagi mo sa tao lagi. Ikaw kasir, abot pa ka diri. lagi bayaran na namo kuan 6,700 tanan na. Tuluray na butuan. Papanyan ko lang. Okay na ang kod diha. Kay tuluray na butang sa resibo. Di, pareho ba ako no ang kod ba? Guwang og usa ka kuan. So magbayad ko daning usa. Kay tulo ra may na butang sa resibo. Upat jud tanang doorknob nga para sa kwarto niya usa ka kuan. Moto ang nabutang tulo ra man ko lang ano tulo ra man eh. Kaya ko ikaw upat katong sa minder. Ang giad na lang niya diha oh. Okay, salamat. Na lang ang kuan kay ang gibutang sa bayi tulo ra ka kuan niya upat man ka kwarto. So nagiad ni sa kuan. Ang kamong nabayran is 7,580. Kaya naman bi kay ganiha tulo ra ka kuan nihang gibutang. Anong giad na laman og usa. Upat. Upat na siya ka. 2, 3, 4. Ngunit ko kuan ganina nga upat. Tinga ko anong tulo ra man. Magani ang gihap na ko, ang gihap. Nya usa ka Mindor. Minder. Patay asa taron og painsan ani. Upat na hardware among yadto walay painsan. Asa dapat ang GT? So padung dai mi mag-inquire mi para sa sliding window. Ay dito di palitan ng cookies.
So diri ni sa Uslob guys, diri ni sa Santander kay murag nag close na sa Santander. Close lagi. Ayo. Na diri guys ang pagawaan. Ayo. Natapos ko na siya siya anak sa kanya. Alas 9 sebentar. Ah, Umahila mo rasa niya ay. pwede na ako. Kapag yote mapupunta daw siya siya Di na balay. ko siya palakton. Ug mainaro ra sa Okay. uma. Aron wa estimate ba na og kuan? Oh. Pilay kuan ani. Amo sa ba estimate kay wala pa man niya ma-finishing itong kana. Pero mo ni say size ni pero Pero size. among ipa-estimate og pila imong mabayaran ba? Bali ka mo depende mo kung nasa bildo po sa ni gamito na. Oo, kay ang bildo pud aning main door kay plain ra. Ay katong main ba sa main bintana. Balik na mga inaron nila na ko siya palakton. Ah, Sige, salamat. Sige. gite. Inaron. Kada ara man mis tanawang likod sa Brumine. Sige. At bang sa elementary. O nakakuha na to kay nagtaod mo to ila ka Ate Daday. So sa kadlaw dito man Dito sila na sa mo silingan. kids sa silingan. O ila Ate Daday. Sige, salamat mo. Balik kami. Hala, Chuchu! Hala, Chuchu! Chuchu! Ay, friendly kayo sila. Oh. Ay, wait lang. Ayaw pa mangit, ha? Buutan ka ayo. Bye-bye. Gite! Balik na lang ko may ugma kay nagtaod sila og kuan. Nara na diri sa doon sa municipal sa Uslob guys, sa unindot kayo. Nara diri ang dugi ra mi ang karaan na nakalimot na jud ko nag wala jud ko kay numdum ana kanung sa una. Wala kanundom ko pero kuan. Wala ta nakakuan ba? Try nato sa Santander kay iya ba yang kuan tong yang amiga ba ya. Pero musulay po tadi ha. Wala naman Santander. Wala na sila sa Joshua man. Wala na si bubungot man dito. Wala na lagi sila. Unsa man imo ni sunog? So manguli na lang mi guys kay mangita mi ron og painsan asa mi makapalit. Uy, nalaging kuan diha. Ayun, sa sigarilyo. Hala, daghan naman ha. Pero kita ya. Bumbong na kuan ng pagyuta. Dili ko mapintala pagyuta na. Mura lagi sa giyuta lagi. Sa sapa siguro na. Dili siya itong. Brown siya. Hinahin nilag sako karong hakuton las panday ugma. Naghanag hakutono na na.